matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Ikala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlang Huwebes, Petsa 22 ni buwan sa Mayo, ning tuiga 2025. Sangan sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas, kini ang inyong ka-SR Kabisaya Nonibi. Ang muatod sa hanay sa balita sa Lasyate. O karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, DILG Iligan gidayeg inisyatibo sa LGU Iligan sa pagpahigayon og stakeholders analysis and visioning program. Usa ka ginang og 22 ka mga kauban mipugos og sulod sa NEC gisikop sa kapulisan. Mayor Siao gitugutan sa konseho nga mopirma og MOA tali sa BIFAR og Abuitis alang sa proyekto. Sa kauluhan, Presidente Marcos dili magpadiktar sa sayop nga og supak sa balaod. International Criminal Court mitugot nga palugwayan ang deadline alang sa pagsumite og mga dokumento nga adunay kalabutan sa mga testigo sa kaso ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. DOT nakatakdang magbukas og mga trabaho sa turismo o pagbansay alang sa mga senior citizen. Balita sa gawa sa nasod, Trump gianunsyo nga pagasugda na ang Russia-Ukraine ceasefire talks human sa malampusong pagpakigalayon kang Putin. Balita sa kinabuhing Kristohanon, International Christian Concern nagpagawas og taho kabahin sa religious freedom condition sa Mauritania. Kini ang uluhang tudling sa ato mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Angkor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, gidayeg sa DILG Iligan ang inisyatibo sa kagamanan lokal sa Iligan sa pagpahigayon og stakeholders sa analysis and visioning program nga gipasugdan sa City Planning and Development Office kauban ang mga department heads sa kagamanan lokal sa Iligan, kagamhanang nasyonal o pribadong sektor sa katilingban. Naghatag og dakong suporta ang Department of Interior and Local Government sa kagamanan lokal sa Iligan sa ilaang pag-update sa comprehensive Land Use Plan CLUP nga nahisubay sa mga palisya. Sumala pa sa DILG Iligan, andam sila nga mutabang sa syudad aron masiguro nga ang CLUP magpabilin nga aktibo makatubag sa panginhanglan og musunod sa mga sumbanan sa nasyonal alang sa malungtarong kalambuan sa syudad. Giaresto sa kapulisan ang usa ka ginang og 22 sa 40 ka kauban nini kinsa mipugos pagsulod sa planta sa National Steel Corporation. Sumala pa sa ginang siya ang nanag-iya sa NEC. Wala kini mopatuo sa mga otoridad nga misulay sa pagpagawas kanila sa planta. Hinungdan nga giaresto ang grupo o gidetiner. Gikasuhan ang grupo og ang ginang og trespassing og disobedience to person in authority. Ang planta iya sa National Steel Corporation base sa desisyon sa Korte Suprema niadtong Hulyo 2022 sa kaso nga gisangat sa kompanya batok sa City Hall of Iligan. Mahinumduman nga mikaso ang NEC batok sa LGU ubos sa administrasyon kaniadto tungod sa gisubasta sa LGU ang assets sa planta bisan nakabayad na kini sa ilang real property tax atol sa pagpatuman sa tax amnesty program sa syudad niadtong tuig 2004.
Aprobado na sa konseho ang giduso nga resolusyon ni Councilor Samuel Tatay Huertas, Committee Chairperson sa Agriculture and Food, nga nagtugot ka Mayor Frederick Siao sa pagpirma og Memorandum of Agreement tali sa lokal nga kagamhanan og Bureau of Fisheries and Aquatic Resources kini atol sa paghatag og usa ka unit nga 62-footer FDR bagnit fishing boat, fishing gear og accessories. Samtang gitugutan usab si Mayor Siao sa pagpirma og MOA tali sa Abuetes Foundation Incorporated kini alang sa construction og improvement sa yellow corn post-harvest facilities nga na sa sitio Tuburan, Barangay Mandulog, ning Dakbayan sa Iligan. Makatabang ang pasilidad aron sa pagmintinar ang kalidad sa yellow corn og malikayan ang pagkadunot niini. Kamulo ang pagpahigayon sa mga meeting alang sa pagpangandam sa ika-75 nga adlaw sa Iligan nga sa ulogon sa Hunyo karong tuiga. Sumala pa ni Dr. Darwin Manubag, ang City Administrator, gipaningkamutan nila nga mahimong espesyal ang selebrasyon bahin sa bisan sa kagamay sa panahon. Lakip sa kalihukan sa adlaw sa Iligan ang usa ka marathon, gitinguha nga makaapil nini ang 10,000 ka runner sa Iligan ug uban pang lungsod. O karon sa balita sa kauluhan, gisiguro sa Palasyo sa Malacañang nga dili magpadiktar o magpahupot sa liog si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa unsa mga panawagan nga sayop o supak sa balaod. Kini mao ang subay sa mga pahayag sa mga kaalyado o mga tigsuporta ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte nga kung sincero ang Presidente Marcos sa rekonsilisyon nga ibalik sa nasod ang kanhi Presidente. Gipahayag sumala pa sa Presidente Marcos sa usa ka podcast interview nga nakaandam siya nga makig-reconcile sa mga Duterte. Yatagan og katinawan usab sa Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro nga dili magpahupot sa liog si Presidente Marcos og dili usab dinhi talikdan og baliktaron ang balaod aron lamang pagsilbihan ang personal nga interes sa pipila. Ni barog pa si Castro nga ang pagpakig-reconcile ang ngayang walay kondisyon. Gipatina usab ni Castro nga dili lamang sa mga Duterte ang gikaingong reconciliation ni Presidente Marcos kundi alang sa tanan. Gusto sa Presidente ang tanang tao ang magkasinabot aron ipadayon ang pagtrabaho alang sa kaayuhan sa nasod. Yatagan og katinawan ni Castro nga mas pilion sa Presidente Marcos ang balaod kaysa paghinigalaay. Mitugot ang International Criminal Court Pre-Trial Chamber 1 nga palugwayan pa ang deadline sa pagsumiti sa mga dokumento nga adunay kalabutan sa mga testigo sa kaso ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Sa 5 ka pahinang desisyon nga may pitsang Mayo 20 nga gipirmahan ni Presiding Judge sa Julia Antonilia Mutok, gimando sa korte ngadto sa prosecution nga kumplituhon ang disclosure sa arrest warrant materials may kalabutan sa mga testigo nga dili molapas sa Hulyo 1, pinasubay sa request sa prosecution. Sa Hunyo 16 ang deadline sa prosecution aron magsumiti sa unsa mga aplikasyon alang sa reduction sa mga identity sa mga testigo o non-disclosure sa kinatibuk ang item sa ebidensya og deadline alang sa victims og witness units aron na magsumiti sa ilahang mga obserbasyon sa nasong mga aplikasyon. Sa Hunyo 20 ang gikatakdang deadline alang sa pagsumiti sa unsa mga tubag nga adunay kalabutan sa mga nasangpit nga mga submissions. Sa Hulyo 1 ang deadline sa prosecution aron makumpleto ang disclosure sa arrest warrant materials may kalabutan sa mga testigong nalakbitan sa ilang request. May numduman nga niadtong Mayo 9 nagpadala ang prosecution og bag-ong mga dokumento may kalabutan sa arrest warrant apan mihangi usab nini sa pinakabag-ong deadline aron i-disclose ang nahibilin nga mga material. Sumala pa sa pre-trial chamber nga wala usab niini gisupak sa defense team sa kanhi Presidente.
Mag-abli ang Department of Tourism sa mga oportunidad sa trabaho o pagbansay sa larangan sa turismo alang sa mga kwalipikadong senior citizen. Kini ang isip kabahin sa gipirmahang Memorandum of Understanding tali sa DOT ug National Commission of Senior Citizens sa Makati City kagahapon adlaw Miyerkules. Sa pamaagi nini gipadayag ni Tourism Secretary Cristina Frasco nga i-activate sa DOT ang regional offices niini aron malikayan kon mahilakip ang mga senior citizen sa ilahang mga pagbansay-bansay alang sa mga turismo kon tourism stakeholders. Sa kasamtangan nagpahigayon ang komisyon og needs assessment aron na malinya ang ilahang training program alang sa mga benepisaryo sa oras nga sugda na ang naasoing programa gisulti sa NCEC officer in charge Chairperson Mary Jane Loretze nga kinahanglan lamang ang mga senior citizens ang mamahimong physically o mentally fit aron na ma-qualify sa training program. Pipila usab nga gitumbok ni Secretary Frasco nga posibleng job opportunity sa mga gibisitahan nga mga lugar sa mga probinsya ang tour guiding o DJ usab nga mamahimong empleyado sa mga resorts o mga hotel. Samtang gawas sa pagbansay-bansay, makatabang usab ang MOU sa pagsugyot sa DOT sa mas inklusibo pang mga palisiya nga sensitibo sa mga panginahanglan sa mga nagbiyahe nga mga senior citizens. O karon sa balita sa gawa sa nasod, gi-anunsyo ni US President Donald Trump nga sugda na sa Russia ug Ukraine ang ilahang ceasefire talks human ang tulo ka tuig nga pakig-away. Kining anunsyo gipamahayag ni Trump human nga malampuson ang pakig-istorya ni Trump ngadto kang Putin pinagi sa telepono. Apan sumala pa ni Trump nga ang proseso aron malampuson ang ceasefire negotiations mao ang apilon sa duha ka nasod ang ilahang igo nga nakapadayon sa naasoyng panagbangi. Dugang pa niya nga ang problema sa Europe magpabilin nga usa ka problema nga sulbaronon sulod mismo sa Europe. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, gikataho sa International Christian Concern ang comprehensive report kabahin sa religious freedom sa nasod sa Mauritania. Sa naasoing taho gipamahayag nga limitado gihapon ang kalihukan sa mga Kristohanon tungod sa legal, kultura o sa katilingban nga nakaangkla sa Islam. Tungod niini delikado alang sa mga katawan sa nasod nga mamahimong Kristohanon apil usab ang pagpakaylap sa pulong sa Ginoo sulod sa nasod. Sa kasamtangan, padayon gihapon nga nagpakahilom ang mga katawan sa international community sa naasoing panghitabo. O karon sa kahimtang sa pagbadambana sa dagan sa panahon, padayon makaapektar sa nasod nga Pilipinon ang gitawag nga Intertropical Convergence Zone o ang Sterles. Gani ang ubang dapit sa Luzon, sa Kabisayan ug dinhi sa Mindanao makasinati gihapon sa madag-umon nga kalangitan karong adlaw. Inubanan sa patak-patak ka mga pagulan ilabi na sa panahon sa kapunon ug sa sayong taknas kagabion kini epekto sa Intertropical Convergence Zone ug Sterles. Sukod sa temperatura dinhi sa Dakbayan Siligan, ang kabugnaon ana sa 27 ug ang kainiton mosangko sa 34 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kaniya sa alas 5:27 ug mosawop unya sa alas 6:19 sa sayong takna sa kagabion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Silingan nga nagsibiya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa atong balitang international o sa kinabuhing Kristohanon, pitjan sa balitang lokal, Coney Island, sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya, Nonoy B. Magpasalamat ug mingon. Mayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.